Karong Lunes, dunay pahigayon nga transport strike ang grupong Piston aging pagbatok sa PUV Modernization Program. Apan pipila ka transport group sa Mindanao, dili matod pa mosalmot sa maong transport strike. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Nakatagdang magpahigayon og transport strike ang grupong Piston kon pagkakaisa ng mga samahan ng chopper at operator nationwide karong Lunes, November 20, agig pagbatok sa PUV Modernization Program. Deadline sa franchise consolidation application para maong programa karong December 31. Sa padayong monitoring sa LTFRB9 as of November 17, wala pa natalang mga transport group sa Zamboanga Peninsula nga moapil sa ipahigayong transport strike. Wala pa sa gipagulang komento kalabot niini ang Federation of Land Transportation of Zamboanga nga labing dako nga grupo sa PUJ operator sa syudad. Pwede kami sige pa kami. Sumala sa LTFRB9 nga posible kunong masuspende o mawad-an og prangkisa ang mga public transport operator kung ugaling moapil sa mga transport strike. They will be penalized, no? If they will participate in a strike, no? That would paralyze the transport service in Zamboanga Peninsula. Penalty for 5,000 pesos or the possibility of suspension of their franchise or cancellation of franchise. Depende po sa severity ng situation po. They are not supposed to participate in any transport strike because they are rendering public service. Managlahi sab ang komento sa ubang PUJ driver kalabot PUV modernization. Hindi kami kalpabor para kung nakilakal modernization. Kay uno, bingkaro gatikil. Hindi kami kaya. Gawang Pinoy na otro lugar no etek, para kumigo, alegra lang si Bonamente. Sa Davao City, dili sa mosalmot sa transport strike ang grupong SEMDOC o Southeastern Mindanao Diversified Operators Cooperative. Karong Lunes, dili mo ba na bol po sa mo dagan mi. Kay dili man mi membro sa Piston, dili sa mi membro sa Monobila. Although ang doon na sila panawagan, ang munang ginespeto, pero may communication nga ipaabot rin. Ang PUJ driver nga si Ronel, dili usa mo partisipar sa strike. Wala ko ginapakaon nga namo ko ginapakaon. Nga namo ko mga utang, unsa may ibayad mo og di mo biyahe. Mga pasahero ana, daghan mga pasahero na. Apan niligyapon uyon ang SEMDOC sa PUV Modernization Program. Bakit kay mo kalangon mi? Pas na ko 40 ka tuig ko una na himo operator. Karon niya irisag bus, sakit na nga buhaton. Pero makabawas magyapon mi ana kay na may eleksyon mabot. Dili pa matud pa makahukom ang pipila ka driver o operator sa mga traditional nga PUJ sa Cagayan de Oro City tungod wala pa kunoy opisyal nga imbitasyon nga ilang nadawat may kalabutan sa transport strike. Apan andam kuno sila moapil kung ugaling adunay mo organisa niini. Agad riya po sa uban. Apil sila. Apil na lang sab kay may mo. Sumala sa LTFRB10 nga wala pa sila na monitor nga mga transport group nga nagpadayag nga mosalmot sa maong strike. Sa General Santos City, dili sa mo partisipar ang mga driver o operator sa mga PUJ sanglid matud nila. Mga estudyante ang ilang ginaserbisyuhan. Luoy sab matud pa mga estudyante nga walay masakyan kung moapil sila. Sayang sab kuno ang ilang kitaon. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.